Yan sabi niyo alagad si Kanginan Trifon Barilio Morales. Okay, and then ako may partner din na Pita si Ronald Ditayan. Kumusta ka mo tanan? Kumati karon tibo Bisaya ng Mindanao. Okay, kay sa unan tagin asap kita always say a prayer. Ang atong pag-ampog panalangin kita sa labang magagawang. Thank you kay Lord sa magyatag ka ng mga grasya. Okay, sa lipat pa ako sa pasalamatan sa kanyang inanamba. Ito ni Dian Pita sa Isla Panganan, Lapu-Lapu City ni Captain John Ricasiao des Panganan, no? Okay? O sa ilang mga kusyales usab, thank you kayo. Congratulations kanina tanan ni Anita Buok Tatoy, ni Kuring Tatoy, ni Bruna Baby Pale Didong Denden. O kanina tanan mao kana silang nagpakadaog dito Pita sa Isla Panganan sa Lapu-Lapu City. Okay, gikan kini sa akong suod kay gala si Montor Tatoy. Thank you kayo. Congratulations again kanyang tanan. Newly elected officials barangay. Okay, diya sa Isla Panganan, Lapu-Lapu City. Okay. Mano ang atong sulat tapo karon tagad pagtagad no. Pinada kini sa usa ka lalaki mo patawag ng sanghan nga Gudo. Kini gibuhat og duwa sa radyo ni Ri Arellano. Kay sunon ang atong sender si Gudo. Kini ako problema bahin ni sa akong amahan nga maibabag sa akong kalipay. Ambot nga ano ni siya. Nga ano problema ako ni akong papa no. Inaniyon ako pagsugod ng mga panghitabo ha. Gamay kung Christmas tree. Wala mo tubo kay plastic man kini. Gitungtong sa dunot nga karton. Gihapinag karton gyapon. Gamay nga Christmas tree. Luoy kaayo murag wa na bili. Bisag bati ako lang gi-display. Kay Pasko man lagi. Doon na kini dekorasyon akong gitapapan sa papel di hapon. Mga kinding baratuhon akong gipamitay aron nindot nga tan-aon. Gamay kong Christmas tree. Looy ka ay dili makita di ay kun gabi. Kay wa man sad ko'y electricity. Kay pobre man lagi. Ayaw lagpanaway aron di ta magsumbagay. Ay, Taytay, is that you, Taytay? Alang imo kay kanta-kanta niya, imo pa nang ipangita og uyab. Wal siguro, naminyo ka na unta. Unsa man tawag day? Pagdali diha, may maglumba na, di mo na lumbang kami nyo. Dili, may tawag na lumba, pero biyaran ha, biyain ha. Mabiyaan ka nga train do, basig mo ingo na lang kag das pagbisag kinsa. Probida, grabe naman sa naimo tayo ay. Grabe, bitaw. Gusto kang mabiyaan kag train, ha? Basig nagtuo kang magkatiguang magkagwapo. Lili, mga sound. Ay, di man sa taon ko, babae, taon nga. Pag kinahanglan ko, maminyo ko. Tay, laki ko. Bisag matiguan ko. Maminyo, ragyapon ko. Maminyo laki, pero pinilian na lang Ay, mo. sos. Di pa naman hurot mga babae sa kilibutan. Ay, naghan kayo. Na lang, ha? Mamatay gani ko, dili pa ka maminyo. Anak yung ka makaingon nga, kinahanglan yun di ay. Ay, naunsa mga taon tayo. Ay, maminyo lagi ko. Magpaabot ako sa babae nga ako. Ay, mamuduon ni mo, ano kasi na swerte? Ala, pangita dito, dili kay maghuwat ka. Kahanggaw mga ni mo, way mo ari, oy, aron nakikminyo ni mo. Ha, porbida sa nang istoryahan nga nung taong way mo tay. Pustaan ay baba. Ha? Pustaan ay ta nga naay mga ayog babae, naroy babae nga mga ayog ayo. Ha? Ang sabar niya, Oo, mananag- Asa ko ano ko? kang kadungog nga babae mo atos bas Ay sus, tatay. Ay naunsa kay pagsalig taon nako tay. Ha, paminaw na to ha. Pagyaw-yaw, pangita na dito imong bauyab.
Tatay sa doy, huwag lang good. Ayo. Awa. Unsa na? Unsa na? Unsa na ang gingon ni mga naiman din eh? Ay, makigminyo na rin mo nga magkuha raman ng lamaw. Sa di mo. Kinsa man dahil ron, ha? Ay, si Brikdat ron eh. Brikdat ba? Kailan ka Brikdat? Sige, minyuin na. Aron kung mag-away mo, lumsan ka sa lamaw. Muro sa ito'y pagkakidor, di mo tayo eh. Noy, punsto. Wala lamaw da sa inyong stod, Noy. Dewa na naman ay. Basig na pa, Noy. Ay, wa na lagi. Ako nang gihuwa diha sa lamawan. Oh, basig na pa ba? Oo nga, tanaw ka na ko Brikdat. Sa'yo pagtuon mo na ako lamaw. Oh, hello, uy. Gwapunta pero stricto lang. Ari na ko ni punso, ay. Sige, day. Ikaw ba? Samot nga nililog ka ba minyo ang kalakihan ko to? Kaya ano man tay? Maayo na lang to suburik da kay kugihan. Buotan pa. Nanimaho lang lamaw. Kamoy pa ninyo tay. Oh, gano ako ba ko? Hilig bang kaglamaw? Hello, daw. Hal ka lang. Salo, tagay na ko sa kabutilyang beer, be. Uy, Noy Ponso, kamilagro ko eh. Nana sa tingali kay problema, no? Ay, nagagot ko rin ako, anak. Gadak ko lang lawas, may buot. Nga naman, unsa may nahimong sasi mong anak, Noy? Abot ng bata. Kanusa pa ka magminyo ng kanahan. Ay, huwat na lang, Noy. Uy, basigo pa na'y plano nga magbinyo. Oh, kanusa man na ang gusto. Anang matiguang na siya. Insa pa may makigminyo niya ang matiguang na ng kanahang dako. Aw, nga no di ay, Noy, pila naman ang edad anak niya? Happy na daw na mula pa sa kalendaryo, inay. Aw, og sa kalendaryo lang, Noy, dako pa nagpuruhan nga maminyo. Uy, ang kuyaw og mula pa sa numeros bingo. Ay, grabe naman sa kasalon, oy. Ay, nga nung mag-uol man sad ka. Wa man gani ko mag-uol diri nga. Nag-waiting na ko sa kalendaryo. Ang uwa pa sa diay ka maminyo salon. Nawa, panoy, uy. Nga duwa pa man sa ka magminyo. Naghuwat pa man ko sa akong foreigner. Nakaari diay ng imong pariner. Nakari na, uy. Oh, nga duwa man mo magminyo pag ngari. Na-deport man. Ano man? Nadakpan man. Uy, usam man ito siya. Drug lord? Ay, dili, uy. Usam din sa ato niya nga nadakpan man siya. Nadakpan sa jaywalking. Usingan? Mao to nga gideport. Pero ingon man to siya nga mobalik siya. Nya sa iyang pagbalik, magpakasal nami. Oo niya, oo niya. Wa pa man mobalik. Ano naman saba? Ay, nadakpan naman sa siya dito. Usam man sa niya dito. Drug lords na yun. Ha, dili, uy, dili. Usam man lagi nga nadakpan man. Jaywalking gihapon. Sa gunang tawhana, dili sa kita sa karatulang ano, jaywalking. Usam man na siya, buta. Na, dili, yun. Danghag lang yun, no. Pagkatidor ko. Mayo kay wa ka bulakaw karon ko to. Ano man tay ha? May nakita na kong babae nga angay ni mong minyuan. Kitsaan man. Sa salon. Uy, unsa tay? Binuang diya tay ha, binuang diya. Ang anong taon? O sa'y binuang. Hanggang magkahaka, wa ko magbinuang. O sa wa ka kailan ni salon. Kada bang tindiras tindahan sa eskina. Ay, sos. Nga tao ako kay lakasmate mo ni Mintaryana. O, kailan man daay ka? Anak na lang. Ba, kasi ka na tay. Ano na lang minyo eh. Panguyabin, hamayo kay wa pa mo balik ang iyang pariner. Oh, tatay ko. Anong dili man kuno ka ha? Kanang kuhan, kana yun nga, sabi na, naghanag uwat, sa tiis, ano tay. Anong nahibaw ka man? Classmate lagi may anak sa litray pa, me. Naghanag ka ng uwat, sa tiis. Ay, ginukan mo ko doon. Mamili Tay, pa di, ba ka? alam ko nga purahago, tay. Tatay sa doy. Una sa tanan, tay, wabi ako tinigom taon, niya magminyo ko. Anong mag-uol ka ba na naaman tayo negosyo? Totoo ko na kabuk branches. Francis ba? Forbida. Sabi ng gisyo na to, ha? Pahambong na naman gisyo, ha? To, kabuk Francis, ha? Ano yung gusto mo ikwik? Oo, ano? Nakaminos ka na, ha? Usas Puente, usas Colon, ya, usa din sa tuwa. Pinuunsa o niya. Unsa may atong ibakaon na sa mga tao kung matambong na silang kasalbe. Pulos lang mga quick. Bida, saan mo Ah, daw? bida. Ikay bida, tayo dili ako. Soy, hanggaw kang daw dako. Unsa ka ginilian tao nimo? Tayo nga duhar man taon mga kapaingnan sa tao, di maminyo. Uli tao gyapon maura. Oh, mauna, di ha. O nagdili ka maminyo, ulitaw ka lang gihapon, ha?
kita na ba yung duha? Ug mamatay ko, pag-unsa naman lang ka. Ay, sus, mag-uol, makamatay niya. Sa? Ay, lagi ka bala ka tayo. Mabuhi rin lagi kong Sa kakurosa. imong mata? Unsa man ko mo pagkabuhi? Ana na magamit ang mga negosyo, tulog ko project. Ay, ikaw ha? Nakaminuso kag mayor ang atong negosyo, ha? Nahibaw ka ba kung wa pa na agbaratang nakapas mo? Okay, ikaw nga, on. Papas mo, yun ta. Sa? Tablat ang duha tayo dito nga, on. Papas mo kita din. Ay, mauba. Hala, sige. Ipasira ko na lang na atong negosyo, ha? Ipasira ko na. Tanahon, tagdili ka ba mapas mo? Wa kanon gawa. Ha, bida sa di mo tayo. Pas mo ko, o pas mo sa ka. O sa? Anong mapil? Imo ka na ipasira to negosyo. So, wala tayo kanunon. Nya, wala sa kay kanunon po. Ako po, wa. So, duha, tang pas mo tayo. Hak magkahani. Madamay mo sa daikwa ni Buanga ka. Ay, naunsa mo tao mo tayo, eh, ha? Hak bitaw. Hak bitaw. Mao nga, wait ka lang, ha? Just take time, tay. Wait lang while waiting. Wait, waiting. Hello, pera. Tay, ang Shut up! Sukul po na. Purwida, pagkakinon. Aburado yung kaya kong tatay maminyo. Nang gumura ba taon siya? Nabalakag maayo ba? Hindi ko maminyo. Kunya, naibawaan lang nako nga. Murag duna siya yung mga plano nga wako kay bao. Kunya. Dara inyong order o ni Punso. Anong kabutilyang beer na gagmay? Salamat, Nay. Unsa pa orderon ninyo ni Punso? Kuan kinig na kay bakanting papel diha, Inday. Naaman, unsa man papilan, Noy? Kanang kasuwatan ba? Ay, maghimo kag love letter? Dili. Unsa ko na mo? Sulatan sa among gi-order. Ilista sa ha, ilista sa. At least, naapamanday kay papel diha nga kalistahan. Ilista lang sa kini, ha? Ang sakit ko pagkakidot, hindi mo ni Punso, eh. Utango na ni mo, pre. Ay, ato lang unang utangon, pre. Ay, kabala ka, bayaran man gihapon na. Uy, mura mong nag-miskuris maot ay mong naong ni salud. Ay, sos, daan naman, ha? Ha? Bisag dili pa ta mangutang, daan yun na nagkulis maot ng yang nao. Ano sa mo kini problema ni mo, pre, ha? Nga nang hanggar, bito kag inom na koron, pre. Ay, kinibang kong akong anak, pre ba? Pastilan, pakawag yun. Ayaw daw, Hana. Gusto tingali ng matiguang ulit ako. Wow. Oh, mao gyud na, pre. Mao gyud na yung kapalaran. Dawato na lang yun na ni mo, pre. Dili manggod, pre, kung gustuhon, maraming paraan. Kung ayaw naming dahilan, ang pagpangutan, ang anong dili manggod gustuhon, Nga. Naon sa man, pre. nga magminyo. Gusto manggod kong makakita og apo, pre. Sa dili pa ko mamatay. Tiguang na ba yata? Hapit na ta mga matay. Ayaw sa pangamong, pre, naon sa... Kamatay lang ko na, pre. Mga mo, mga pre. Inom ta. Ay, sorry. Pre, Sorry. pre. Kung yung na, pre, na. Nga way gustong maminyo. Basig. Basig unsa, pre. Basig bayot ng anak mo, pre. Unsa yan? Unsa ko'y bayot, Pre, pabakalan, pre. Kanang, unsa man yun na sa inungdanan, pre ba? Kanang, nga ang laki, kung dili ka ni maminyo, di ka na, sa inungdanan, bayot ko na. Pagilom, wa mi kaliwat bayot, pre, ha? Mau ba? Ang imo man kong gitanaw, pre, nagduda ka na ako, pre, nga imo man kong gitanaw, ha? Ako lagi, klaro, pre ba? Klaro. Pilitaw ko bayot, pre, oy. Pagka nakbagol ko kung bayot pa ko. Kung mao na, mas maayo, pre, maayo. Pero pangutana lang, nga nung wa pa mo magminyo din kanahan kong anak. Unsa man, gusto yung kang maminyo ng imong anak, gusto yung kang maminyo na. Mangutana pa man ka, oy. Nga mao mang ginaya akong problema. Pre, kalma na, pues, pre. Gamitan ng formula, pre, nga akong ihatag nimo. Formula. Usa ba ng formula, pre? Paminaw, pre, ha. Ingon ani ang buhata. Saan is tatay tao na eh. Bida, magyapon mo ulit. Ay, siguro ni sige iya taon. Asa ka siya mukhaon ha? Bida, abli lang ko sa dinas eh. Kaon, di galit siya. Kaon ako kigutom kayo. Ako man ako kaon, matulog na ako. Ay, doon kayo, tingali to sa tatay.
Ay, ay, buntang saan mo na sa taon. Pag mo, managas tatay taon. Tugo maayo na. O kabantay nga na ulis tatay. Ako si Honbing na uli ba? Ay, ano sa... Uy, kusa ni? Kisa babae ta pa nag... Ginoon ko babae. Nagupo siya tanan sa sige na. Ano ko taon eh? Kung saan niya tabo taon? Gudo, bago na, ha? Nakapalit na ko. Joseph, tinoon, bakit ni Gudo? Ako siya tinutay. Bao nang babayan ang imong pangasawa doon. Dili tayo. Lagi ko kailaran niya kinsa ni. Dali. Dali. Nagmata na di ay ka dali. Briknat, ikaw ni Briknat. Oo, ako na. Bida. Ikaw doon, Gudo, ha? Padili-dili, pagkanimurik na. Pero mo rin ang itensya. Pausa, dirdirwa tayo. Kaywa, ha? Nagduog mo nga pulos mo hubo. Kaya mo ingon kang wa mo mag-derder. Kausama na mo. Nangaligo mo niya. Hanggang mo yung tao. Dili tinutay. Huwag yung kalimutan ni sit up, ni sit up. O sa sila. Ay, frame up ba? Frame up taon ni Gimo. Hello, Gudo. Isang usapan ang up-up niya, ha? May ebidensya na. O ka na nakita ko pag yun sa akong mga mata. May kadugang o sa kabay. Ha? O ka nang babayan. Away lain sa Burikat. Oo, ako na. Kung sa kinahanglang manubag ka sa iyang hibuhat, tubagon mo ang nahitabo ni Burikat, ha? Ako na. Pero tayo, bida ako na. Pero, kung indaa ka na, ha? Kinahanglang ay mo ng tubagon, ha? Ang nahitabo. Pagkaslan mo siya kahit kung dili, magpreso ka. Tayo bunso. Nakaslan siya. O himuas ang imong asawa, si Burikat. Ako na. Ay, ilong niya, Briknat! Mao ni ako problema ron, mura ba tawag hinuog gikorner ko sa babae pinaaging tatay ba, probida. Murag balik kay ba. Sakpan mi niya nga nagduog niya, wa mi sina. Wala mo ko'y kalibutan taon, pagpatan ako nagduog ba na mis taon, burik na taon. Nya, wa mo yun mi sina ng duha. Makatarungan mo gani, be ka mo be. Ha? Naklaro mo yung kayong sit up ni? Ha? Sit up, frame up dahil, probida. Sabi buhato na wadi. Ako naman hinoy ikiha kay di ko no ikiha na di ko no nako pakaslan si Burikdat. Ako ikiha ko no ko nilang. Wala maging taon kay gusto ni Bayana. Usa man ako buhato taon palihog tabag di ko ninyo be. Unsa man ko kamay pasultion. Gudo. Okay, Ate Pres. Okay. Ang sendo na ito karong adlaw, Gulyan. Si Gudo, Ate Pres. Gudo. Kanis Gudo, Ate Pres. Kaning Ano? ulitaw ni siya, wapag yun maminyo. Karon murag i-frame up siya siyang tatay ba, nga maminyo siya. Ang nagustuhan si tatay nga gusto lang yung maminyo niya. Ang ito po si Burakdat, kan tigwag lang mo sila. Yeah. Hindi man yung ganahan si Gudo taon na ni. Nga, yung papa, naginom-inom dito siya barkada. Pag uli, ay sus, frame up siya. Nakatuog ba siya, kay gutom kay siya, nag-ablisig sa Pinas. Nakatuog siya. Pagmata niya, Ate Pres, Burakdat, diha naman siyang kilid. Gahubo tanan. Hala, uy. Nya nakibaw gid siya nga wajud siya kay labutan ni Mahilabot. Burikdat. Saon man ni anak. Unya, Ano yung problema? ipakasal ay Mao siya. ako problema ron murag ako man hinoy corner sa babae pinaagi tatay. Sa tatay lagi niya mo hin ko Ganahan to. Ni Oo. Burakdat. Burakdat ganahan kay ganahan sa kay tatay nga maminyo na si Ate Pres. Dunay dialog di hamang gudgulyat nga yang tatay masakiton kunog TV. TV. TV, oh. Nakabasa to mo nabasa na ko danahan mo nga gusto siya nga magminyo lang yang anak. Mao lagi. Mao ni gusto niya lagi bam. Nya saon man, unsa may atong basa diha ba? Dan awa ko no din Kung nga. ako aning gudo ba? Pero wa bigla ang babae nga uyab ni kuan, ang sani gudo. O ako ani gudo bam. Ako ni pa hiling ang babae og duna ba koy kanang duga nga naaso siya ha. Kay para tuog yun ang mga tao nga. Wa okay gusto ni bayan na. Yung ano ako may kuan. Dili tatay niya mo'y kuan ni tatay niya mo'y kuan nga magatay uy. Oo. Nga imo mo sigog ipugos ana pag Pakasal pakasal. yun siya. Yan No. yung yun siya gusto. Ano ko'y gusto ni taon? Imo iya ingon diyan tatay nga na ako'y laing uyab. Ikiya naman siya o di pakasal ni Brickdat. Sa may mo kiha. Burakdat. Ang ginikanan siguro Brickdat. Oo. Ay. Ano tuo man sila nga nilabta taon ni Gudo. Wa mag yung kay labot. Gi pasangin gi ay kadto man ang unsa man kadto Muna sa ba. ni amahan nga mo kuan sa anak no? Gi pakuan ba na sila gulyat gi pa gi pa kuyo ba na sila pagpahigda siyang papa unsa to? Wala. Si iyang papa, dugay na uli. Karoon, ingos Gudo nga. Dugay mas tatay. Di kaon kay. Di lagi, lalis-lalis mo sila Ate Pres. Kay kuan ba, kadang, ay, pasirahan ko nilang negosyo. Sige, sirahan. Ana, yung kani, yung lalis, sige siya tatay po. Sad,
Mao to ngayon tatay, ginuminom siya ang barkada, dugay na uli. Sa kaon sa kuya, kay bisin kaon to sa tatay taon dito giya. Panakatog siya. Pag mata niya pagbuntag, ginanas burakdat. Naghubo na tanan. Kisa may naghato ni Bulakdak. Na si ang tatay lagi. Tatay niya. Oo, kaya yung tatay man. Sa man tatay niya, oy. Kadiyo tatay Sama. kani. Yala, inong tatay niya, ikalay pagkasal niya tay. Dili ang kuan ang kuan manggod ani niya Goliath kanang ang iyang giapas kay gusto ko no siya nga maminyo ng iyang anak sa to na siya sakit. Kinahanglan makabaton na siya apo. Si Gudo, pananglitan Gudo og imo nang og imo na tugtaron labi na mo basa ka dire sa basahon ni Job. Kaya ino siya so. Kapitulo 14 bersikulo 1. Ang kinabuhi sa tao mubo og puno sa kasamok. Verse 5, ang gitason sa kinabuhi sa tao, daan ang gilatid, bisan ang gidaghanon si ang mga bulan, itakda mo na ang gitason ni ini o Diyos, o dili na gayod kini mausab. Kani, kung nabalaka ka man sa balatian sa imong amahan. Nga sa gisulti pa ni Job, nalatid na. Murumuran nis gingon ni... Sa ato pa, bisag sa may gugma, pagkasal siya. Time sa diapay sumpay dire. Karon kaning giingon ni dire sa basaw ni Job, mura-mura ni sa giingon ni nga gilatid na dili na ka magkausab. Mura-mura ni giingon ni gili nako, bambi na ngano magbawal maka nga gitagala naman ka. Aw na bisag unsa. Gitagala na ngano magbawal maka. Marpong. Oh, may po ba? Pareha sa Oh, muna nga. Bilalay ko, bilalay. Duha na kitulo ka tuig. Muna nga. Duhan lay ko agam. Duwag to nga. Batay di, ha, batay di, ha. Kaya sa ito pa, 2,000. Oh, muna giingon dire. 2025. 5. Muna giingon 23, bataron. Muna gingon dire sa 55. muna gingon dire sa basahon ni Job. Muna gingon dire basahon ni Job nga gitakda mo na ang itason ini o Dios ug dili na gyud kini mausab. So gitakda na gyud ang ato kun sa ta mo pauli sa gingharian sa Dios. Oh, lagi. Duhan na lang, be. Gitakdam na sa Ginoo. Lima mo ka gabi. Kuan man gud Para sa Ginoo, duhan lang imo ang, baba. ang kini akong gibasa nga Bible mo ni gingog mapanultihan na sa Doctor of the Soul. Doctor of the Flesh man gingon ako kanatong doktor. Ang doktor sa kalibutan tawag lang Doctor of the Flesh. Ug gari ka din sa espirituhanon mo ni Doctor of the Soul. Partis ka lang nun. Duha man gud ka doktor. Duha na lang. Oh, kung ikaw ra pano na nag-asay mo final karon. Yeah, karon. Guys, his good man na diha kay ang pangasawunon Goliath. Pagbasa ni Re, kung magpaambit ka nila sa basahon ni Job, pwede ari ka mo paambit ug ari ka mga yugiya sa intercession ni Saint Raphael. Kini si Saint Raphael, guardian angel, archangel Raphael, kuan man ni siya gili. Mutabang man ni siya pagpangita sa pangasawunon. Yamat. Amo na yung sagpiton. Aron, Wala. tabang ino lang Goliath. ang tatay na. Ang kani si Archangel Raphael, gawas kini siya nga mananambal, mutabang usab kini siya papangitag ka sa pangasawunon. Kay si Tobias nga nagsugo siya nga anak, gisugo siyang papa nga si Tobit nga nabuta, gikuyugan si ni Raphael, napangita mo sa pangasawunon. Nadre. So, kung sa Ginoo nga, pangis ko ang anak ko. Basa. Tobit 6 versikulo 12. Karon. Gingon diri ay, siya usa ka batan-ong babae nga buutan, maantigo ug maanyag kaayo ug ang iyang amahan usa ka maayong tao. Karong gabi magkigsulti ako sa iyang amahan ug ipamalayi ko ikaw ug musugot kayod siya nga ihatag ang iyang anak aron mahimong imong asawa. Pamugos Kini na, pamugos. dili kani sulti ni Archangel Raphael ngadto ni Tobias. Lato di istorya, si Sarah nga nasawa ni Tobias, si Saint Raphael, Archangel, may nagtabang niya. Pwede nga mo adto kapag ampo ni San Raphael, kay gawas nga mananambal siya, ikom siya, medicine of God niya, guide po siya, and healer. So, pwede ka maadto og giya. Adto ba Mangayo mayong ka na, kay party ni ning imo, dunggo na imo pag-ampo, apan og ingron tang punga, naamang ko'y, Sa ito pa, na kay ayunan din, patabang to niya. Isa burikat pa itong ayunan niya. Okay, Patabang na siya. okay, gingon man gud ni naay mga panultihon sa Goliath. Nga kung ang imo mga pag-ampo dugay jud kaayo mo abot, ampo karon, ampo ugma kay sukdon sa Ginoo ang imong pakigrelasyon Asa niya. ka kutob nga, Asa sangpit kutob niya. o kanang gitawag bag kanang unsa na sa English ate ni perseverance perseverance or sukdon man na kay kanang umusod ko kanining kami noon adto usang adlaw Goliath noon gilalisan po na to bayot puro katubag usang adlaw bayot po to gilalisan puro may siguro nagpadungas kami noon kanay pud karon maapod siya poy gipugos nga ipapangasawa ng babae nga wa pud siya mahigugma Mabot yun din. Na siya. apan na paminaw tas gili kamo gili pananglitan ug wa ko mo mahigugma ning bayhana makatuon ba kamo pagigugma madugay Di gid. Oy, depende, oy. Sa karakter sa tao. Pero kanang imong mampuan niya Bakit makuha imaon? gid mo di kumtuan ay. Ha, ha? Tapos amo
Igugma siya sa maestra, sidro ba, Gabs? Nya. Nabuang lang siya. Ha? Wasa wasa siguro to siya ampo kapsoy. Nabuag na Wasa siya. siya mo ampong sa Nabuang ang babae. laki ko, wag yun sa makauyon sa babae. Unsa man? Nabuang lang siya. Namatay na ko na. Ano? Ya, sige siya ampo, sige siya ampo. Sige nga po, pusilo lagi. Di siya ampo. Karang sa na Rafael. Rafael, Kanda kini mo pansoy. Ay bulbul ka kapsoy. Undi, Rafael lagi. Pusilo gali niya, Gabs. Ay binuwag ka. Kay- Namatay ko, pero man nagpusil. Nakto di istorya at pag diretso sa titorja pag straight to the point. O straight to the point ato nga kisala godo ulyat. Godo, godo. Ayaw pagpahinayak. Ayaw yun do. Oh. O kay wa man kay gusto ana do. Ayaw lang pagpahinayak, no? Kay ugwa gyud gugma nga nagpatigbabaw ni anang imuhang makalihukan, di man mo santop sa kayuhan. Mauna. Bisan unsa nga butang kung way gugma, di gyud magsirbe. Ah. Ako bitaw sa kitsahan. Okay, okay. Ako bitaw kitsahan ko lagi, wudyo ko mahigugman na kaya di koy. Ipugod ko nga, kanilim ko nga, di koy, pugso ko nimo, babae na li ako. Salamat po ka na natin sa lumador. Kura ko ang pasok.